Tupi na juga? Saan? Sa may tupi no? Wala na dali. Wala. Ari kilay ha? Ah, badlis? Tropa. Unsa man eh? Ay, buhok. Pato na to kagay gini mo? Duta niya. Unsa man? Nato kandot? Brr, brr. Nato kandot? Kandot? Yo, what's up? May buntag sa tanan diha mga, another day, another life, another blessing sa atong tanan. Sa oras na napoy nagpatupi sa to, magpatupi din na pwede magpatupi, no. Ano to? Si Gaga Antoy. Ato na siyang tupihan. Di ka kasaban? Nangit na ka. Asa kita dapat ang kuan? Tupi, bagis gid bagis. Yaw. Bis bagis is kilay-kilay. Umkay kilay. Ay, gubang sa amin, gubang na gidaan, tuwang sa amin gid mo. Ahak nun. Tuwa kay kay. Good. Okay, matik na. Tuyok, tuyok. Tuyok. Ini tuyok. Tarik. Good na good. Tuwa are. Tuwa are. Good. Ito siya, guys. Manatag tupi-tupi. Kapoy rin manupi, guys. Sakit buko-buko. Sigduko. Ano na pinagsaad, oh. Tupi daw siya rong hapon. Sa'yo may tupi mo pao. Sagunsa. Unsa? Upo na pod. Ayaw. Upo lang. Ano siya, guys. Siya tapos ano ya. Susunod di kayo, kita tayo balik ganito TV and out. See you.